Sumoto nga nagpusot-pusot jud ang text nili nga feel kay nako iyahang kasuko. Ug di lang kay kang lilang ang text. Naka-receive sad ko og text nga gikan kang Berta. So I guess, success ang plano ni Ken. Ang message nili kay sobra na siya. Kung wala pa gitag ni Ken ang new account nimo, dili ko makatuo na ikaw to iyahang kauban. Need pa jud di ay magpagwapa og magpa-sexy og suot basta siya imuhang kauban. Kahibaw ko sa kuwang sayop siya. Sorry na please. Hali na. Kuwao na tika diha. Na ako'y salig nimo. Pero kang Ken, wala. Samot na sa nahitabo nga mobalos na siya. Di jud ka mo tubag siyan. Ipakita ako ni sa kuya nimo. Magpatabang na ko nila para masitol ni. Dili na nako ni kaya. Bahalag kulatahon pa ko nila, itug-an ako tanan nga sugod sa rason nga naing anak ka. Sumoto nga gireplyan na lang nako siya kay lisod. Ako siyang giingnan, nganong mahadlok man ka nga mag-uban minikan. He's a friend. Base nakalimot ka nga mas nauna mi nga nagkaila, ay ha nagkakita. I know Ken better than anyone. Ay jud taka og tug-an nila. Mobalik na ko diha. Then ang message ni Berta kay niingon siya nga, so nibalos ka. Ayaw jud ko hadlo ka. Pwede ba ayaw apilasikan? Ako siyang gingnan, nga 310 ka. Dapat lang, mahadlok man day ka nga mawala si Ken. Naghuna-hunaon ta kadaan before ka nagpadaog sa kakatol nimo. Too late. Walay maimuhan nilang duha. After ani, wala na nagparamdam si Berta nako pero didto na siya ni Ken nagsigi og samok. Gusto daw nga magbalik sila. Gi-confirm sad ni Ken nako na dili buntis si Berta. Nagpiti daw, unya negative ang result. Pero wala na jud si Ken nagpauto. So tired of all her lies na daw siya. Sa tuod man, niuna ko nilang Ken og uli. Gitagbo ko ni Lee sa pier. Cold kayo ihang matag tinan-awan. Murag, daghan siya gusto nga istorya. Pero mas gipili na lang niya nga maghilom. Unya ginhawa og law. Dayon kuha sa mga gamit nako. Og wa gyud na ni tingog. Murag na guilty noon ko. When nagbiyahe mi, awkward kayo. Makabungol ang kahilom. Wala sad ko'y plano nga muuna og istorya. So nagpatulog-tulog na lang ko hangtod sa nakatulog jud hinuon ko. Mao na lang ako namathan nga naa na day may sa akong apartment. Og nitingog na jud sila og niingon siya. Nga enjoy kay kano. Unya, happy na ka. Nitubagpod ko nga, ooy, sobra. Dinilantaw ko sa lain na direksyon, kay sure ko mosamot siya o kasuko. Ana si Lee, sa asa man ka nag-enjoy? Sa biyahe o sa company ni Ken? Og kay galagot naman lagi ko, nitubag ko og both. Pero nag-regret ko sa kong tubag kay suko kayo iyahang naong. Next thing I know kay iya akong gibira nga hugot kaayo iyang paggunit nako. Unya iya akong gikisan nga pinawail kayo. Nakulbaan ko. Dili naman ni mao siya. Ang tender kayo nako. Nasuko na jud ni og taman to the point nga nawala siya sa iyang kaugalingon. Iyang kamot kay bisan asa na niabot. Og kinahanglan nako siyang paundangon. Ako siyang gituklod ug ako siyang giingnan nga Lee ayaw na. Please, i-stop na ni. Dili na pwede kay naanay nahitabo namo ni Ken. Hakalagi jud kay ambot lang jud kung anong mauman ang ako ang gistorya. Lami kayo ko siyon ako ang simot. Unya silihan.
Pula kay na iyahang mata og nitutok nako og lami kayo bawio ng ako ang nasulti. Pero miingon man siya nga okay. I'm sorry. I failed you. Na-fall jud di ay kanikan. I hope he will treat you well. Nihawa din na siya og wala na gyud na nilingi pa nako. Lami kay siya gukuron nya ingnon nga joke ra to tanan. Pero mora ko og nawad-an og umoy nga naulaw ko sa ako ang nasulti. Ako man hinuon ang nasakitan sa naitabo. Aha ka jud lagi. Once magpadala jud ta sa tong emosyon na di maguna-huna daan, ilaglag jud ta sa tuang baba. Hilak na sad to the max sa akong kaugalingon nga sayo. Mga pila sa duka adlaw nga wala gyud nagparamdam si Lina ko. Impas. Nangita na jud to og lain pa. I've made my own bed and now I have to lay on it. Until one day, nanay ni deliver sa apartment og pagkaon nako og natingala ko nga wala man ko nag-order. Na I note nga kang di ay gikan. Ingon siya nga I've been to your previous workplace. I've heard ni hawa na daw ka dito. Anyways, og unsa may plano nimo siya, just please take care of yourself. Og wa na yun nga nilunop na yun ako ang mga luha. Matong nakadecide ko nga motawag dayon nili. Pero bae man ang nito pa. Nadismay ako kay insulti sa bae. The number you're calling is either unattended or out of coverage area. Please try again later. Bitaw. Sumoto, nawala na lang ko ni tawag nga naman untay FB og Messenger pero nakadecide ko na di mag-online. Hadlok lang ko basi nag-post na siya didto nga lain ng babaeng kauban nga ma-broken hearted jud ko sa mo. Niuli na lang ko sa mong balay, layo-layo sa dambiyahe. Niuli ko kay napaman ko 4 days before ko mag-start sa akong bago nga trabaho, which is ang gitrabahoan sad nili. Pagka Monday na, nisayo jud ko. I fixed myself kay importante ra ba ang first impression para maka-attend sad ko og flag raising ba. Syempre, kubier no bear. Sagol ka excite og cool ba kay syempre naa dito sili. This is it pansit na dyan. Nareportin ko sa engineering unit then mostly ang mga opisina kay gi-separate sa mga samin nga wall. Kita kay ang katag og naay magtinapulan kada unit ba. Dayon didto, while nagliraw-liraw ako ang eyeballs, nakita na ko sili. Naasad na si Berta nga nasayra na ako nga na-hire na siya para sa 1-year contract na project. Wala na sila nakabantay nako og nagpahipi ra ko sa ako ang gikabutangan. Nagpamati sa moves nila. Basin nagkasila jud hinoon tungod sa kabuang nako. Pero na at ease ra ko kay murag wala man hinoon. Nakoy na close kauban nako nga si May. Kay edad rasad mi. Tulo ra man pod mi nga bae ug ang isa kay minyo and the rest kay mga laki na. Pagpaniud to na, naulahi mi ni May kay after orient sa mong head nako, na may gitiwas ni May. Pag-abot na mo sa kantin, halos puno na ug kami na lang ni May ang nagbarog nga padong mo order. Ug akong mata kay naay gipangita hangtod sa nakit-an nako nga nagtapad sila ni June. Ug naabitaw nay nakapansin namo. Ug sa dihang nakadungog si Lee sa ngalan nako, nilingi na siya sa direksyon namo. Nag-abot yod among pananaw. Gibawi ra sa dayon nako kay naulaw pa ko niya. Sa nasulti nako. Unya ang table pa jud kay duol lang kaayo nilang Lee. So og magistorya mi nila, makadungog pod silang Lee. While nagkaon may daghan kina sila og mga pangutana hantod sa niabot na sa pangutana nga single pa ba daw ko. Mura kog matuk-an kung unsay akong ito ba nga naara ba si Lee nga makadungog. Unya wala sa draba may formal breakup
pati ako kay naglipo. Nakafeel sad ko nga nitanaw na sila nako. Siguro curious siya sa ako ang itubag. Itubag ko nila, nga di man ka ako mapreso kundi nako na matubag imuhang pangutana. Dahil ni katawa ko. Mangutana pa unta na sila pero diha na'y bahay nga niabot. Nga nakaingon ko og kaminay o wahay nga naniud to. Naa pa man di ay jud. Jolly kay siya unya agwapasan. Unya niingon siya, ngay nahinay ra mo og kaon na, huwati ko, diri lang ko motapad nili para mas mabusog ko. Nitubag po na mong isa kauban, nga saba diya amara. Gahian jud ni siya kaayo og alimpatakanon. Ayaw ligi diha kay matod nili, silosa ra ba daw iyahang uyab. Naton jud nako ako ang pagkaon bisan di paunta angay tunlon. Pero out of the blue, nikalit nag-ingon sili nga, dili naman to magselos. Which is double meaning yun para sa kuha. Nisiplat yun na si Junako. Kay siya raman ang nakahibalo na ako tong uyab nili. Kung natingala mo nga nung wala kahibaw ang upaniya na kauban, nga naman tay FB, ang tubag kay, dili dyan na hilig mag-Facebook sili. Puro ML lang ang i-update sa post niya. Dili man gani na mga-accept og friend request. Dili sad mi showy sa mga relasyon sa social media. Sa ML og Messenger lang yun na siya active. Pero sa tinuod lang, na-hurt ko gamay sa tubag niya. Dili lang kayo na ako i-elaborate ang nahitabo. Nahuman to nga adlaw nga nagpasiplatanay raming duha. Nakaw tingin kunuhay ba. Pero nagselos jud ko kay daghan kay nang mo-approach niya nga mga babae. Nadungog panako nila nga swerte daw kaayo kung kinsa man ang uyab nili. Kay muli kay jud daw na og naay mga tentasyon. Wala na ni sila ma-aware sa nahitabo nilang Berta. Pero dili man sad to counted kay hubog man siya ato. Wala jud to gitoyo niya. Naglikay na sad si Berta. O diba? Naglikayanay jud ming tulo. Pero nadismaya jud pud ko sa ako mga nadungog nga ako man jud unta tong swerte na gimi nila. Pero ako apa yun nga gisayangan. Masuya na lamang ko taman nga maglantaw sa mga babae na makadul-duol niya. Og ting out na sa hapon, pauwahi na siya. Nabantayan nako nga di na siya muuli. Nga pabisi-bisi, nga mintras, dili pa may makauli ni May. Or assuming rapod siguro ko. If my memory serves me right, mid-year assessment to. Sa hotel to ang venue. 2 days mi dito. Before ang assessment, busy kayo og andam sa mga slides presentation. Og nikalit na siya og duol og nakurat ko. Magpatabang ba daw ko? Pero niingon ko nga okay ra. Nasyak jud ko kay mao pa ni balik namo og dagan. Nilingkod man na siya og nitapad nako. Manghulam na lang daw siya og cellphone kay wala na ay battery iya. Nisugot rasad ko. While busy ko nga wala na ako kahibawo sa gipang buhat niya. Nitingog man na siya while nagkubi-kubi sa cellphone nako. Ingon siya nga wala lay ka nagsaba na na-hired ka dire. Nitubag ko nga, wala man sad ka nang utana. Hingon pod siya, maupod, wala man ko'y idea god. Sumoto nga nahuman ako sa kong gibuhat o giuli na sa niya akong cellphone. Unya, naka-smile na nako. Nakuyawan man ko ani niya oy kay nagkakaripi naman nga nikalit lang og kalamit. Pag out ni Dol na siya namo ni May. Ingon siya, nga May, pwede hulamon sa nako si Tiana. Nisugot ra sa nadayon si May og niuna na lang pod siya og ulit. Ingon sili, ngali na, ihatod ta ka. Gibira dayon ko niya. Well, pauli na May, niapit na siya og pagkaon. Sa apartment na lang daw may mga on. Pag human na mo og kaon, giinan ako na siya na mauli na kay sayo ko matulog. Itubag mano na siya nga,
tuo kag pakatulgon ti karon human sa inyohang gibuhat ni kan. Nagkasinabot sud mo ba? Huli na ka tiyan. Nabasa na ko inyohang mga convo ni Ken sa cellphone ni mo ganiha. Plano di ay ninyo tutanan. So patas ta diba? Okay na ta tiyan. Dawato na ko bahalag na ay nahitabo ninyo ni Ken. Nakasabot ra ko. Kahibaw ko nga nasakitan ka adto na tayo. Okay ra. Dawat na ako. Basta lang wala ka na in love niya. Nasyak jud ko sa gipang sulti niya. Gibasa jud di ay niya amo ang mga message. At the same time, natouch ko sa mga litanya niya. Idolen ko niya og nihag. Dugay na nako ning gustong buhaton. Tindid to, iyaha kong gikisan. Gentle kayo. Like sa una. Sa okay pa ang tanan. Hangtod sa na-carried away na ug nahitabo jud ang dili dapat mahitabo. Dayon ni hunong na siya ug kalit ko niyang gigakos ug niingon siya, sorry Chan. Sorry kayo. Dili pa unta ni dapat mahitabo. Kung kahibaw pa lang ko na wala di ay nahitabo ninyo ni Ken. Dili sa unta na ako ni buhaton. Nganong namakakman ka. Dubag ko nga, at least diba na prove na ko na dawat ko nimo bisan unsa man ang mahitabo. I have no regrets. Og sama sa gisulti niya, wala yun ko niya pakatulga. Sugod adto hantod sa pagnaa nami sa hotel para sa assessment. Permi na siya nga maduol na ko. Inatiman na kayo ko. Nagduda na sad na among mga kauban. Pagkagabi sa ikaduhang adlaw, socials na. Video kay unya drinks diri og drinks dito. Naka-decide na ko nga ako na pod ang moves nga permi na lang na siyang mo effort. So dito, niinom ko gamay para pampatibay ng loob. Dili man jud unta ako mo inom, pero kay naman ko'y plano, niinom jud ko. Natingala na sili kay kanusado ko nakamao nga mo inom og hard. Nipili din ko og kanta og giilog na ko ang mic na rin. Na-confident kay ko kay mga kaedad na namo ang nabilin. Unya ang gipili nako kay I like you so much. You'll know it. Sikat kay ni ato natay. Theme song ni sa A Love So Beautiful. Every lyrics jud ani kantaha kay nag-express sa gusto nako isulti niya. While nagkanta ko ani, pasway-sway pa ang ulo. Unya, kidhat nga dalang pakit. While nitudlo niya. Nabuang na jud ko nga nawagtang ng ulaw sa akong lawas. Kapal moks na kay ko ani na time. Pero, worth it jud kayo. Nitindog po na siya o gihag ko niya. Unya nihunghong nako nga. Kiat kay ka ba? Dari lang ka pwede magkiat na ko. Unya gisulti niya sa mga kauban na ako to iyahang uyab. Nasyak na sila, unya nangatawa na lang mitanan. Kay daghan ra ba daw sila ay nabuhian ng mga istorya. Ug base na lain daw ko ato. Ug dayon milabay ang mga adlaw ug panahon. Okay na ang tanan. So far, smooth na kaayo ug balik minili. Bisan tuod man kung naay party praning na kay ko ug di ko mosugot nga magpalabi pa og inom sili. Samot na kung wala ko. Kay mag-flashback sa hunahuna nako ang nakaraan. Di jud nako madawat og mausab pa to. Thankful kay ko bisan pa man sa mga nahitabo. Nahimo to nga lesson namo ug i-treasure ang usag-usa. Dayon bulan to sa October. Na-confirm nako nga buntis ko. Lahi ra jud di ay og naanay anak kay mas mulig-on ang panag-uban. Unya kato mga selos-selos sa una nawala na to tanan.
Kahibalo ko na sayo pa para mo conclude na magmalipayo na jud me. Kay daghan pa ang pwedeng mahitabo. Samot na kay naabi ay sayings na there's no such thing as constant in this world. Because the only constant is change. Pero as long as nagkasinabot me and we acknowledge God sa mong panag-uban, nasad ang respeto toward each other. I know nga mag-work out me. Tiwala lang. Ladies and boys, doon tag-ingon. Sana all.